Run. Kini naibalay na sounds na truck mo pa pinigligid. Usa ligira mo dagan may ligira? Usa man nakuha ani diri? Kadagan lagi. Nabay mo pa akong ligid karon no? Abri-abri mang pertahan sa sakyanan no? Ako sanay tanawon ko no be? Sanay tao? Wa may tao sul sa truck? Abri ana ko sabi. Run. Hahay, kakapon. Wabak, kadako ni punuan sa mangga, wabak ka ni. Tagpuyong nagpundo din. Naunsa makaundo, nga naluya ka man. Tay, na may umustrak tay. Be, hae maron, kaya atong Taw.an. Tay, ano tayo umustrak tay? Ina, mas kamot ta. Ay, naunsa mo yung baka. Mag-uwing wamang na yung ungo ni truck. Hae maron, kaya atong Taw.an. Tay, kaabri tay. Wam lagi yung nga. Nalagi tay. Ako ko na abri tay.